gihulmigas or banana gilamigas. So unsaon na siya pag-translate sa English kung gihulmigas na or sa mo gihulmigas pero naay chances nga i-shorten siya may mo siyang gilamigas. Okay? So the concept nga hulmigason, so naay daghang hulmigas nga naa didto. So pwede ta maingon ant covered. Muna pinakasayon nga translation, ant covered. So napuno na siya og hulmigas. Ant covered. Ant infested. So safe ra ta mo gamit og infested din dapita because ants come in swarms, di ba? Di man na sila magbinagsa. They come in numbers. Kaya gagmay baya sila. You can just say the bread is already ant infested. O kanya akong pinaka-paborito. Ant-ridden. Okay? Ant-ridden. I don't want to eat something already ant-ridden. But ang sa maglisod pagbasa na ant-ridden, yeah, paspaso na to, ant-ridden. Okay. Ant-ridden. Karon usahay kung moingon ta og hulmigason or gilamigas tungod kay nag-sweet-sweet, figuratively, if not idiomatically. Okay? So, one of the idioms that we have is moingon tag, kasweet ko din nyo, migason ba yata? Metaphorically, hulmigason. So, kung ato siyang English, siguro, wala siya one word nga translation, no? Because that concept is ours. But if someone's gonna ask us to translate it, why not? So, pwede tayo ingon, oh dear, you're as sweet as honey. So, kung yung kag sweet as honey, meaning nga na, sweet kay sila, galabing-labing sila. So, chances are, kung sweet mo, atakihon dito kung migas ani. Diba? You're as sweet as honey. Or na-aside term nga, well, it's informal, but it's conversational. So we could use it. Ato kami yung naglabing-labing, no? Ay, galabing-labing. But actually, the English word for that, labing-labing is lovey-dovey. Lovey-dovey. Kami yun is, they're sitting lovey-dovey by the hallway. Ay, nag-sweet-sweet dito sa hallway ay, labing-labing dito. Actually, what we refer to this is a public display of affection when we say sweet of ay, naglabing-labing. So, lovey-dovey, muna ang labing-labing. Okay. You cannot use, though you mean the word loving, you cannot use that in English. Okay. That's actually Philippinism. The word is English, but the Americans wouldn't understand when we say they are loving-loving in the house or they are loving-loving in the balcony. Dili na nila masabtan. But if you say they are lovey-dovey by the balcony, gihulmigas is sweet man kaayo. Lumigason ta. Alright? Marites, mga marites, mo na tawag na to sa mga tao, particularly of women, mga babaeng chismosa. Mga libakira. Kana sila. So, that's from Are, ano ang latest. So, gikuhain siya, gihingan lang at so, gibutangan sila tag name. So, si Marites. Sa English, kanang libakira or kanang chismosa na ay duha. Depende kung unsa intensyon mo sa pagpanglibak. So, kung casual lang, nang libak lang ka or ning hatod-hatod lang kag istorya, nakuha nimo dito sa silingan nga latest, so, ang tawag nimo gossiper. Gossiper. From gossip, add er, the suffix er. That's gossiper. Okay? Karon kung ang imong pagpanglibak to the highest level na, imong pagkalibakira to the highest level, nga, makaguba na sa kinabuhi sa tao, kay wala gani, ang mga istorya nga imong gipanghato, dili na maayo. So, ang intention yun mo nga siraan yun ang sa katao. Ang tawag nimo is a gossip monger. Gossip monger. So, asa man ka anang duha. Or ang kanang imong kaila, asa man ka na sila anang duha. Gossiper lang? Or gossip monger yun? As a Cebuano ko. Sige. Imong batasan dili makaog iro. Karon ining lisong tanan manandihan kita. So kung mag-ingon anita, we're talking about idioms. Well, you know that idioms, they don't exactly mean what they say. So kung ato siyang i-translate, obviously it should not be literal. Pero actually try literal. Literal translation.
Unahon na to itong literal translation. So, ako na siyang i-translate literally, I'd say, your manners can't even be fed to the dogs. Pero literal siya nga translation, but it's not a translation word for word. Diba? So, I'd say your manners can't even be fed to the dogs. But if I want to translate it to what it really means is, I'd say, you are extremely ill-mannered. Makasapot, way batasan, dili makikhalubilo sa mga silingan, di ka ba mahoy-hoy, mo na ito yung ano, o mo na sila mga ill-mannered. Sa mga batasang dili makaon og ero. See, you are extremely ill-mannered. Unsa sad sa in English ang nagping-it sa kasakit? Nagbakli-baklian na jugas sakit ning ko na gyud imong lawas sa kasakit. O nagtiko-ko na gyud kadiha kay sakit kaayo. Unsa na siya pag-ingon sa in English? O unsay English ana? Naay daghang paagi sa pag-state ana sa English pero naay usa ka word na pinakatumpak gyud siya. Right. Right. So, nagping-it, kung may kagaping-it sa kasakit, you could just say, writhing in pain. He was writhing in pain when I arrived, so I brought him to the hospital. Writhe, or writhing in pain. Nagping-it sa kasakit. When you writhe in pain, there must be something wrong with your body. So you need to see a doctor. Writhe. Writhing. So, TH na diyan napita. The writhe, or writhing, writhing in pain, writhe in pain. So, inanaon siya pag-ingon, kung imong buot ipasabot, nagping-it sa kasakit. Mo na pinakatumpak para nako. Unsay laing paagi sa English sa kanang tukon or gituok. Kaya ang pinakadali na itong maunahunaan sa tuok or tukon is to choke. Tukon, di ba? Choke. I want to choke you. I was choked to death. Okay? So, usa na siya sa way nga ang pinaka-common nato nga nahibawan how to say gituok or tukon in English. But there is another way. Actually, there are many ways. Pero, kanilang sa siya. Pwede sa tamo gamit og strangle. Strangle. I am so angry, I'm so pissed at you that I want to strangle you. Lami na kay katukon. Lagot na kay ko, lami na kay katukon. But of course, that's not a very good thing to say to someone. Okay? So, kids, this is not a very good thing to say. If I could strangle you, strangle. Pwede na siya gamiton to mean nga gusto mo tukon ng tao. Strangle. Sa palaing word, sige, isulat kung napay daghan nga words. Kaya of course, daghan mo dyan nagpagi ang pag-in-English. Daghan sa pagi pag-translate. Kaya mga Bisaya ta, daghan yun nagpagi kay words man. Communication, we always find ways to express how we feel or whatever that is that runs in our head, runs in our brain. In order for us to express it, so we find ways to make sure that we can verbalize. So, mo na, daghang paagi sa pag-translate, daghang paagi sa pag-ingon, at ang ipuno sa atong vocabulary, ang word nga strangle. Strangle. Ang purpose ha, ang context is sungod sa imong kalagot, nag-strangle. Kaya usually, ang choke man good, tuok gihapon siya, pero naa siya'y context niya, kung dili siya most of the time siguro naglagot. Okay, bawa naman sa kong gimin. So, di sa tanang panahon nga galagot ka nga imong gi-choke ang tao. So, we just have to put in mind that English words, they may have multiple meanings. So, dili pasabot, kay kaning nga word, may atong nahibawan nga, mao na iyang meaning, mao ra po na iyang gamit. Okay, so mao iyang meaning, pero there are instances nga mausab ang iyang paggamit depende sa context. Okay? So, just remember that.
Sakto ba ko kung muingon ko nga ang translation sa pruning is pagpulong sa mga is pul-ong? Kana bang pulungan or kuhaan, putlan nimo ang tanom. Pruning is something good in the area of gardening, sa kanang pagpananom. So pruning, that's one process nga ang tanom is putlan ang mga dahon or mga sanga para maayo ang iyang pagtubo. Kaso lang sa Bisaya, ang kanigong word nga pulong, usahay, magdepende man sa ato ang context. O, basin di ay nailaing translation. Sakto ba ka ako, umaingon ko, pruning ang pagpulong. Kaya usahay, ang pagpulong sa mga tanom, dili man siya na ay ang purpose is para mutubo siyang tarong. Usahay, kay pulungan lang yun, kay hinumdum ko sa una, mamulungan ang mga tanom, kay dunay kalagot sa tag-iya sa tanom. Ipulong ang tanom kay samok na siya. Oh, so dili gyud ingon nga sa tanang panahon kung moingon ka og pulong, gipulungan ang tanom sa tanang panahon ang purpose nato is because we want the plant to have a better growth. Maayong pagtubo, which is mauna ang meaning sa pruning. So sakto ba ko kung moingon ko ang pruning sa Bisaya is pagpulong? Damlagi ko ninyo, i-comment lang. Salamat daan.